Guys, manimbang mi guys kay kuning gurun guys. Manimbang mi guys. Kung ko ang kuyatan guys, magta kaya may kabal-habal guys. Taisa. Taisa guys. Liyan ko sa papagutro guys. Muhay ko maha. Hi Mama Dede. Hi Mama Ruby. Hi Kuya Junjun. Kuwan ka nang nay. Dugay may nakabakod gabi eh. Gabi eh. Dugay may nakabakod dumuntaga kay gabi. Grabe jud. Tiawas bing-bing. Minsan niya tabo. Grabe lagi. Nangatog gabi ako. Alauna na dyan ko nakatog. Same. Kay kuwan man nay. Das pikas kwarto kay. Pagkalang si may pagbuto. Dahil yung buto das bay. Barag dahil ni hagsa siguro mga. Bimbing, ang ano maron. Bimbing. Bimbing, ipapod. Isa. Ano sa likod rin bimbing? Ang liksyan, binupo ko. May tubag dyan, isa ka pusta sa dito. Dihang tubig, nang tubig. Nanam to dapit. Bingwala ni. Gabi eh, nga ni tabo. Aguna dyan, nagchat-chat Miss Bingbing. Si Bingbing, grabe nga dito kanina kay. Ang pikas kwarto, kuhan, kanang nay. Dahil naglukso-luksos kutsun. Kay kwartong plurami kay wala naman higdai. Dahil naglukso-lukso. Nja, sige magchat-chat si Bingbing, hindi ko na kaya. Pagtataod bitaw ng buto. Nadya pa dyan nanukto. Mau to. Sabi ko netaw siya. Si Tessa po nung gikwal po din po. Si Aisa, late naman ni uli kay natin mag birthday party. Gipadingog po sa Aisa. Si Gabi ta gipadingog da. Wa man ko magkuan. Hinaog man ko. Imong gilili. Kan, susul, mas gawas na. Madlo ka buwitaw. Nalagi nag-on. Be go. Alin na alin na. Kita kemana sih hasil Basta kay abot lang ko nang lang ta. Bingo banta bing ha ano mo apil ka bing. Mga worship pa ka dai. Mga sa man worship dai. Pagput gino Tessa. Love Kita like kemana sih na, liksi kau. Oo. Aw, alena, kita kemana sih na. Dinay tatum night. Ba nang tinapuan night. Moments later. Naninguha ko nga matabangan mo makabuntog mo sa inyong mga buntog mo. Kanta mo. Or wala na muna ko tagda kay na ako'y kalain ninyo. Be honest. Kay mga iko pasaylo personally right now. Dito seryoso, hindi ni siya binuan niya ang story. Na-feel ba ninyo nga wala mo na ko tagda, pumulan ta mo for a time. Kay na ako'y issue ninyo. Kasi pero boy ko ano mabago-bago mo kanil. Balik pa ko dani kay matilusubay. Sa talida namin mo. Sunod dadlaw. Mama. Ati Ande. Ang ampun ta tiris binupa maka. Tirahan si Ande. Ano na to naka-blue kanina ma. Bawal sa. Arang gibidyuhan sila ni kag dress lagi ti. Happy birthday ti. Puwa. Napod. Taras yunilin to ah. Hi guys. Humande sa pagsimba namo guys ni nga dami og ubay. Ni kuyog ko ni Ate Pate nami sa office sa personal collection. Unsa man te? Dede mi kuan personal collection. Kauban ha si Ate Pate o si Atan. Driver. Siyempre, hindi mo may kaabot o gubay with driver. Ano mong driver? Ha? Handa. Kali sa tipito ah. Handa. Para pa to. Siya yan na hangi patay ani. Nagatas. Nice si Jai kay na si Jai. DHE. 100% vitamin C. Nice siya. Inja. High source of calcium. So guys, padungan ni Ani Muli. Shout out sa
hours later. So guys, naabot na day mi. Diya. Nalingaw ko sa earring ni Ate Pit. Makulit. Oh. Kuya earring ang bangkig duwa. Oh. Luoy lamang ko, The next day. Hi guys, good morning. Nakauli na day ko. Sorry time. Pwede ko na to gabi ila Ate Marilo. Diya. Sadyo ko nakauli. Alas 4 pas kadlawon. Pero ako nakasud. Dito ko sa dyanan. Para ko sa mga kababanan, baka manuroy man siya og taho. Noon ang sadyo ko nakauli. Diya. Kuhaan ka ng maglawoy ko. Kay mga bata, hinanglan makakaubutan. Ang napabay pare sa mo ang isda. Sa nukos? Saan naman ito nito? Kilawon? Kilawon? Makilaw din ng nukos ug nabutang na sa rate. Dahil ka man. Kasi mo siling ba? Really Dali ang naman kaha. Nanay. Shout out de ko sa ingon nga kanang nay nanambok ko ko. Nanambok. Bao, nanambok ba ko? Basig. Naulian ra og madidyo. Pasa ko sa lanay. Dapat dong. Panderon, start na dito sa Simbrick. Panderon, November 25. Hindi. Pada klasik mga bata. Nangatug pa sila. Hala. Iwan na po. Plano na benta ko manglaba ko. Na sila sanay ba nagplano nga mulakaw. Moduol sa mo ang kanang relatives nga midready na. Musulakaw sila ng bundak na luguan. Paano ron ka nang na-start na tinguan? Kay, tinguan magarangaro, November. Waray bawi, talitapos na po November. Yung sabag panahon, dung-dung. Story time, data. Sabtang nagaros ko rin kamunggay. Kay gahapon, kuha na kadyo na pasabot og sa itong nahitabo dahil sa mga pamudyo. Das, ang gabi Bawa, grabe dyan to. First time dito nahitabo nga. Nga to ba nga, dahil tiaw. Bawa mo to, ba mo tiaw guys. Kay, grabe man dyan. Malagi to nga, nakatugbi. Kuha na, nga launan na. Kay, tungod to. Una, hinoon kaning among bahay na ana dinidaan katingadaan. Di ra pod ako may nakamatikod. Pero okay ra na nga nang nay maglukso-lukso, nay magdagan-dagan sa taas. Grabe jud to. First time jud nga naitabo ba nga to katingadaan. Bawi sa man to tay.
Para ni mo tayo, baka tunihag sa ang murag sa kasako. Panuway ito tayo, no? Si tatay, di mo to, panuway itong nangilabot. Malaysia ko nung ba? Isa na Malaysia. Na ako na Malaysia itong nga to. Grabe lagi. First time dito nga. Artist na si tatay. Nakadengo, grabe kasuga. Tibok bay lagi maraligig na. Yung bandog. Marami ujog ba? Hindi ka tingadan dyan kay Wakman. May nahagsa o may nagbong. Na, 1 month. Ba, ito na ba? Ba, nagpadyung ba? Mama sa ganun da dyan. Hala, giring. Sabi ko, gikaw nagrupo sa iring. Madanig bagong gatas na Aliana. Ang labrihan. So ayan karon. Kuan. Sabay lasa dani. Ay, ngani di ay. Ngani di sa saksi. Panis di sa dusi. Dusi sa. Panis isa ka dusi nagsudani. Nga naropoy bapalit na tinunod si Dama. Kuan si Jack kanang nay ang itry sa Aliana kay nani si Jai DHA. Taka ni kuan dani isa kay kanang lasa. Lami. Limuta ko ma. Kasi na ko'y pag-unggatas guys. Limuta. Humot lagi ma. Nakailang nakatring gatas sa pag-unggatas din. Contributes to the maintenance of normal brain functions. 100% vitamin C contributes to the normal function of the immune system. High source of calcium. Malagi ni halamang para sa Aliana. Balag mahal-mahal. Paano si Ja? Nahog di siya tag 18 per sachet kay kuan man. Naka-discount man gani kay kuan man ni si Ja 275 ang isa ka dosina. Diya kay nag-member ka sa PC naman ay kuha naman ay discount nahimo na lamang 220. Amo na ipatry ni Aliana. Oh, lami ni Day. Ganito man. Ang tamay bako ma. Lama. Humot ma. Kanila man imong gatas na bahalag mahal-mahal. Ang kilaw ko day ha. Ang tamay lasa ma. Lami. Kamait ma. Anja. Masang ipalitan daan og galig isa ka buwan na vitamin. Tayarong kuwan. Napat si Jai vitamins man kaya na lang pang ipalitan daan. Para man nagmangbutangan ng vitamins yan. Guys, good morning guys. Ako'y bagong gatas guys. Nga ang gatas sabi palit sa mama guys.
Guys, diya guys. Bright guys. Nakatry na mo gingari guys. Ako guys, nakatry na guys. Kaya mapay kitimpla guys. Lami ra ba ka adyo guys. Diya guys.